Nay, ikaw ginungdan, maulan si dito. Ako pa? Bantay lagi ni mga bataan eh. Sila nakadlaw wali-uli. Sige laglaglaang. Bantay lagi na ron. Nay? Itan, asa si Tito mo? Nay? Si Tito Nay, narito. Kamu nga, pila mo kadlaw na wala. Sige pangitan ninyo. Pareha lang mong duwang Tito ni mo. Nay, si Tito, manggod. Tingnan mo na si Tito ni mo. Noon sa mdi na. Nay, si Tito, na zombie. Huwag kang magkakamali. Nasumbi. Panguli mo! Nay, muli, namutag ko yan. Si Tito, di mamuli. Bisagod sa ako gingon. Tara, doon ka doon. Nalang ko na ron. Kasi kaya, Nay. Ayaw, pataka gantod to, Nay. Kasi matagdan ka. Kusiun, maghanak ko na siya. Nay, dili lang kay siya isa. Tulo sila, natakdan yan duha. Mula yung malabo ang maka. Kung sa mdi na sila, murag irong buang. Dili, Nay. Mamaakon sila, Nay. Murag aswang ba? Bantog matakdan ka. Sa ato patan, nanay virus. Makatakon bisag kinsa. Oo, Nay. Mong mato dito. Maginahina na jud ka. Sige, tara. Mamatay ka, tay ka. Huwag ka na umasa. Huwag mong tangkain sa Nay, si Tito, Nay. Naunsa naman na. Muna na resulta sa kaglaglaag. Kaya di mo kaon. Nambuang na. Nay, tuwan na si kulata siya, Nay. Nabayrusan si Tito. Pijam. Ay, atras na, Nay. Jong, ali Jong. Ulit ang balay. Pagkan unta kag daghan, naisudan. Ali. Nay, atras, Nay. Huwag nakailas Tito sa imuha. Jong, kay balo ko nga di kunin mo pa akon. Kay buutan ka. Palangga man ka nako, Jong. Dili. Jong, ato akong pagpangasaba nimo sa una, Jong. ito ata, Jong. Para raman to sa imuha, Jong. Palangga man ka nako. Ito, Jong. Lula ko nimo ba? Nanay ko nimo. Dili na. Palangga man ka nako. Pasag din na sila. Nay, naminos Tito na mo, Nay. Bisag ingon anak lang na siya. Makailag hapon na siya sa kuha. Nay, ikaw ginungdan, maulan si Tito. Ako pa? Nay, si Tito.